naghahandog ng sa likod pa akong panuwigon, gusto na akong makakaton, mga butang nga diskubrihon, nangandoy sa gustong kabuton. Bisan pa sa kapobrihon, nagporsige lang gayo di tawon, kalisdanan daghang naagian, aron makabot ang gustong makatunan. Unya karon daghang nahibawan, kay naporsige usa nakaagi, kabataan nangay giyahan, para bisyo sab nila malimtan. Apan ang kabataan karon, cellphone ra ang ato pagon, di na maminaw kung asuguon, kay busy sa pagduwa og cellphone. Usa angay gyud nga agiyahan, ang linghod nila nga sa labutan, aron dili sila masalaag, maayong ihemplo sila og madamlag. Unya karon daghang nahibawan, kay naporsige usa nakaagi, kabataan angay giyahan, para bisyo sab nila malimtan. Apan ang kabataan karon, cellphone ra ang ato pagon, di na maminaw kung asuguon, kay busy sa pagduwa og cellphone. Usa angay gyud nga agiyahan, ang lingkod nila nga sa labutan, aron dili sila masalaag, maayong ihemplo sila og madamlag.